pinaka-technique nimo pag nag-Japan ka, pagluto gyud og kuan. Pagluto gyud og balon nimo kada adlaw kayo tanawang mga balon diri. So muni nakanindot sa trabaho nako diri kay pwede ko mogawas pag break time. So na ako'y paliton sa mga convenience store. So pwede kay ka mogawas. Mingaw kay palibot diri oh. Ano yung convenience diri no? Palibot niyo. Convenience store, nama ko'y kape dito. So kung paliton diri, pang paaso lang ba kay tugnaw kayo ron. So diri man kanindot sa mga kombini po diri. Pag wa ka nakabalon, na kay mapalit nga mga pagkaon, para sana oh, medyo mahal lang siya. Unang pinaka-technique nimo pag nag-Japan ka, pagluto gyud og kuan. Pagluto gyud og balon nimo kada adlaw kayo tanawang mga balon diri oh. Oh, 400. Kare. Oh, ano yung mga price diri? Oh. Oh, ano yung price diri sa mga mahimong oh. Pag di ka magbalon, mo na yung paliton diri kare oh. Oh. Oh, 417. Oh. Mga hapon, yung nanay kadalasan nila hapon ng di magbalon or kani, onigiri. Ang gabuhat lang sila og onigiri. So may kanindot sa mga kombini dere, pag di ka kabalon, goods kayo. Nara kayo mapalit na pagkaon ba? Pero antos kag palit na pinakaubos 300 yen siguro kada adlaw na. Oo, imo nang tigumon dako-dako biya pod. Di ba? So, gusto ko mapalit og na isabaw unta kay wala to sabaw akong balon karon. Pero di na kay katipid man ta di biya ta dato. Higop lang tag kape. Palit kag sigarilyo yung nanaw na yung mga number nga kuan. Ay mga number ba? Pili lang ka unsa nga number imong gusto, iingon nimo. Kunyari 457. So yung na ingon in Japanese kay maglisod na sila sabot samot na tiguang ang bantay. Maglisod na sila og sabot og Englishon nimo. Kaya pa mas may jud mag-practice ka ng pag-ihap sa number. Importante gina diri. Ako taman rag jis, tamag sampor ba? Ichini sang shigo ruko na nach. Kyojo, taman ra ko diya sa 10. Siyempre, ang uban na iba na sad nako like 100 yaku. 200 ni yaku. Taman ra na diha mga 500 ra na taman ang number sa mga sigarilyo diri. Kigo bang. Hai, onegaishimasu. ミントね。はい。ミント。ミント。あ、ちょっと待ってくださメンソールはこっち。い。4、 4はメンソール。これはメンミント。 4、 4の方ね。お願いします。Ayun, 84. 420円お返しです。はい、どうぞ。タバコね。どうぞ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。 Sana ra magpalit diri guys. Kapalit na ta. Tira dali ah. Tabok dayon. Pero kung magtipid yung diri, iwasan gyud nimo nang palit-palit. Kay kung gusto ka makatipid og kanang yun ani, madto kag kombini diri or sa mga vending machine jud hambay ki. Mahal na mga imnon diha. Para makatipid ka, adto kag supermarket, kanang mamalingki ka or maggrocery ka, imo nang tingbon diha og palit. Para less gasto. Dili kay ka madak-an sa imong kuan ba. Dili mahal. So kay palit kag ingon mga convenience store, ligas na gid ang presyo. Pero kuan gamay ra gyud diferensya. Usahay pag di ko kabalon, wala ko naka-prepare og pagkaon ako pang paniudto, samot na yung aning tugnaw agoy. Una usahay na magkauban jud ko sa hapon na samot nagkatong isa ka electrician nga hapon ang kauban kay
kada adlaw magpalit gito siya og kuan kanang pagkaon niya kay di daw siya lutuan sa iyang asawa ba. Iyahang ginabuhat, ang ginabuhat sa iyang asawa, ginatagaan siya og kuan, budget for 1 month na pagkaon niya. Mayingon gina siya nag-usahay. Ang imuhang budget ug ako parehas ra ba? Anak ko, imuha kay paniudto ra man, ako kay buntag to hapon ben budget. Kailangan mapalit siya og gimnonon. Siyempre, drinks. Tapos, bento. Bento nga, tagpilang bento, pinagaubos. Siguro, kay pagkaon nga, bugat biyan trabaho, electrician, no? So, 500 plus imno nun. O, tagpilang adlaw niya, pitang na to. Sa kalibo, kayo ang bisyo, kaon lang man to, ha? O, imuha ng kuanon sa pila ka adlaw nga sulod nimo. Mo to ginabudget sa iyang asawa daw. Andre, gusto yung ka makatipid. Pagbalon. Magbalon og kuan ba? Paniudto, tubig, or gusto ka magbalon og gimnuno nimo para di na kang palitan ning vending machine diri duhang bike or sa convenience. Magpalit na kag stock kag pang isa ka semana nimo na imnon nimo, mabalon nimo. Para di na ka magpalit-palit, di na ka magawas-gawas pag naastarbahoan. Ay mga technique diha. Nya, maura to. Doon na po ko sa akong trabahoan. Bye-bye.